Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posomos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higalang Martes og pitsa 14 na nining buwan karon sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagantag pagtagad ang mga issues nga mahilabot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga report. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin President Ferdinand Marcos Jr., outgoing US President Joe Biden Jr. ug Japanese Prime Minister Ishiba Shigeru nipahigayon og virtual trilateral meeting aron mas palig-unon pa ang kolaborasyon sa tulo ka mga nasod. Straight to the point. Pero mo lagi na may gala Joe Biden mga sukit ni paminaw limdak president naman ni God. Adto na lang no, ihatag na lang ang adto ni Trump inayken. Nga mao ay makig-meeting, madaginot pang meeting Joe Biden may galang muhawa naman siya. No, wala na no. So si Trump na, mo ay mudumala mahigala si Trump na makig-meeting. At tagag pagtagad sa mga kagalan sa madoban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Presidente mga sukit tig paminaw og padong na siya hawa. Sama ni karon do na ni daog nya padong na mahigalang manamilit si Joe Biden medyo limdak na. Kana kaning presidente pag second half mga sukit tig paminaw sama ining BBM, Pag human ining midterm election na masugod na nga pagka-limdak president. Straight to the point. Di na ba siya ingon nga powerful ba? Kay kini ni ang human naman mahigala padong naman mo pupos ang iyang termino mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Unya kini ni ang tagantag pagtagad kay ang rally kagahapon sa mga membro sa Iglesia ni Cristo ubay sa to mahigala mga tao gyud. No, nationwide nga rally unya didto sa kauluhan mo'y pinakadaghan gyud kayo. Sila maoy nanguna mga higala sa pagpahigayag rally pero doon na po'y mga nangadto mga sukit tigpaminaw nga mga sympathizers pod no nga didto mga higala. Og unya kadto mahigala nagkwanto usa kadto mahigala ka mensahe nga kinini ang di na gyud madayon ang impeachment ni Sara Duterte. Kadtong gibag-una mahigala maghatag man tog mensahe nga ayaw na ninyo dayon na kay ang Iglesia ni Cristo ni suporta sila sa gisulting Bongbong Marcos nga dili na lang ipa-impeach si Sara Duterte kay duna pay daghan mga higalang at timanonon ang nasod. Straight to the point. So niining maong matawag nato mahigalag pagsuporta nila ni BBM, niining pamahayag ni BBM naka-benefits nini mga higala si Sara Duterte. Straight to the point. Sumo ka na nga karong panahon na unya gahapon ni resume na mahigala ang sesyon sa Kongreso indayken. Way kisaw. Nakakuha 1/3 votes. Wa gyud kisaw, no? Unya unsa naman ron pitsa 14 na ug mapit sa 15 na wa na tunga na gyud sa buwan. Adlaw na ni Maning, adlaw na ni Manuel. Adlaw ni Manueldo og adlaw ni Maningilay. Wa gyud manghigalay nakuha nga 1/3 votes, wa na gyud panahon. So kadtong naglaom pa nga gusto gyud nilang itangtang si Sara Duterte pinagi sa impeachment, am-amin na lang inyong kaugalingon nga medyo lisod na gyud.
Medyo lisod na gyud kay realistic na lang kita mga higala, no? Lisod man kayo na nga muhatag pa mo og kanana ang false hope din ha. Ang pabuhi-buhi sa dugo, di naman yun. Ato tagaan sa sakto mga higala nga realistic nga kuan kinini ang analysis ang ato mga kaigsunan nga karon mahigala gahapon balik na sila sa ilang session wa gyud nahitabo nga 1/3 votes. Nya dunay 12 session days na lang ang nahabilin sa Congress before mag-adjourn para sa kampanya sa eleksyon. So, realistic na lang kita, ha? Kaya lisod ba kayo na mag-drawing-drawing, bitaw ka, mag-analyze ka, drawing-drawing. Kita doon sa way, HP, di ta mag-drawing-drawing. Ang ato mahigala ka ng klaro, yun. Kaya kining ato mga listeners, di man mo ma-underestimate, yun na. Di man mo maingon yun. Sa man kaminos ka itong listeners, ka mga bright, man na. Di man na mo pwedeng lipat-lipaton. Ang klaro, ana, wa na, lisod na ang time. Kay ugma, pitsa 15 na, so, practically mahigala, wa na. Tunga sa buwan, napahak na. Unsa pa may panahon, ana ron, bisan pag makakuha og 1/3 votes, mana medyo lisod na gyud. Kay by February 8, campaign period naman taon. So, amamin na lang ang inyong kaugalingon tong uban nga gusto gilang itangtang si Sara pinag sa impeachment. Amamin lang kaugalingon nga medyo di gyud tanan yung gusto matuman. Mao ganay imong iam-am diha remark. Muna sa mga bata bitaw nga kanang bata nga gusto gyud makuha niya unsay gusto, imo gyud am-aman nga dong kanang day. Di gud tanan nga gusto nimo ning kalibutan na matuman dai. Ato lang ni agi katawa-katawa mga higala kay lisod man kay imong pagyong pubuhi-buhi o nang dugo na magipanahon. Di na lang ta maghisgot mahigala sa merits ha. Di na ta maghisgot sa merits. Di ta maghisgot sa numbers game. Ato isgutan lang ang time lang. So, ibutan ka lang save by the bell. Si Sara Duterte. Save by the bell. Kana klaro-klaro ha. Sa panahon naman, niya gahapon, wa man mulihok, wa man mukihol ang Congress. Magtanaw po sa mga tao nga nagrally gahapon, nga pertindaghana, makaingon sa sila nga, bida, maglisod kitag kihol, ane. No? So mga katotoang medyo nasakitan tong uban niya, gusto gilang tangtangon si Sara. Niya medyo sakit sa ilang kabahin. Amin yung kaugalingon nga, di kita nang gusto ninyo matuman. Munang ako, okay, ang ako gyud nga, ako'y pangutan-on, 50-50 gina akong gusto. Mayon na 50-50 at least manage sa tasong expectation ba? Kaya tinuuray lang, og maingon nga 50% mi ko nga, og kananang di na i-impeach si Sara, kana, to be very honest, ayaw na lang yung i-impeach. Muna akong baruganan, nga naman, tungod kay, daghang itag problema. Tinuuray lang, may 125 million ang issue ni Sara sa iyang confidential funds. Di na lang ta maghisgot, anak nga, kanana ang ma-explain ni Sara, dili ma-explain ni Sara. Ang atong isgutan ba? Perting isugan ni mo sa 125 million. Nya, wa ka katingog nga zero budget ang PhilHealth. Wa ka katingog nga gibanan ang AFP Modernization Program. Wa ka katingog nga na tayupi mahigalang budget sa education. Unya, dako kayo og confidential funds ang presidente. Unya, wa ka katingog nga dunay 90 billion. Timan gawa sa way zero budget ang PhilHealth. Timan nga dunay 90 billion nga kwarta sa PhilHealth nga gipa-transfer ngadto sa National Treasury. Timan ina. Nya wa mo matingog. Karon ang 125 million murag gilipat sa 125 million nga tuwa mang higala gimaneuver nga billions. So kung ang mabuot nga katawhan ba, kasabot gyud kadayon. Si Will ba nga kini ang tuyo ni politika gyud wa gilain. Politika rin tuyo. So unahon ta pagsulbad ang problema sa nasod kay pertindaghan tag problema. Muna nga para nako 50% di ko mosugot nga impeach Sara. Pero 50% sad okay pod nga impeach kay may ra po na po may balita dire. Aligre man po mis media mahigala nga doon na po may mabalita kada adlaw. Ato lang ni agi katawa mga sukit paminaw kay kumadayon bitong impeachment tinuuray lang aligre man gyud. Labi na mahigalas digong may mulaban sa iyang anak. Kaya nga to gud karon mahigala puro sa maganda ingon ta mga presumptions kay kinis digong mahigala maayos korte although kita niya sa kanana ang daway motubag sa kasabot gyud ka nga medyo kamao gyud no. Pero lahi gito mahigala kanang mo mga bugar gyud sa ba nya mo object nya mo cross examine akin ay kay fiscal for 9 years kamao gyud pero mas indot kay makita kita take. So kung doon na impeachment, medyo aligre gyud ta.
Pero karon naman, so ama na lang ang kaugalingon kadtog yung gusto nga ipa-impeach si Sara, ami ang inyong kaugalingon nga di gyud tanan nga inyong gusto makuha gyud ang kalibutan. Bueno, og pabuton lang po next year, kini ni ang adto na lang po o panalitan next year ba? Di naman makuha ni ron kay ni amay file impeachment, di pa man ni makwintada. Medyo maipit hinuon mga higala ang House ani kay pag ingon ni Bongbong Marcos may galang dili i-impeach. Ang katong mga sakop may gala sa akbayan, makabayan o katong ikatulong impeachment complaints nilahos man gyud sila. Di na ipit hinuon sila ron kinahanglan aksyonan gyud ninyo na bahala na og dili wa na impeachment kay dili makakuha 1/3 votes wa na magi panahon. So moagi gyud ta sa regular route sa impeachment. Unsa mang regular route? Gikan pa man karon naaman sa Secretary General, ipasa ngadto sa Speaker of the House. Gikan sa Speaker of the House, ipasa ngadto sa House Committee on Justice. Kana siya nga ruta wa na gyud panahon so ni ana nga ruta ibon lang yung tiwason. Monitoron na lang yun nato gihapon mga higala asa dapit mamatay ang impeachment. Adto ni kamatay dito mga higala sa Committee on Justice. Mamatay siya by natural death dito sa Committee on Justice. Straight to the point. Ngano man maabtan man sa oras. Unya di man pod mahimo ang maglingkuran lang sa nila. Ang man o ang Secretary General di po diya na ipasa dito. Nga naamang gay complaint. So iya ganang ipasa dito mahigala sa Speaker. Unya ang Speaker ang amang pug iyan lang ng lingkuran. Ipasa niya dito sa House Committee on Justice. Ang House Committee on Justice, pag abot nila dito, ila po ng timbangon o sufficient in form and substance ba? O ikaw may chairman sa Committee on Justice, di po kami ingon nga insufficient pa sa form and substance kay niagi ko nag-investigation sa Quadcom. Niagi ko nag-investigation sa Good Government, Committee on Good Government. Murag na kuan mo ng kalakiha nga kamuray nag-imbestiga-imbestiga niya, kamuro siya ingon nga insufficient sa substance. So ibutang gina nga dunay substance, unya human patubagon si Sara. Pagtubag ni Sara may gala mo tubag Sara, maabtan sa oras mga kaigalaan gyud ni. Nya butuhan dito. Mo ingon na gyud wa namatay oras. Mo na gyud ang Committee on Justice may gala nga kami. Gusto gyud tami og impeachment pero namatay oras gyud. Ato na agi katawa-katawa mga higala mo na giingon nga kanana ang do na makunoy survey mga higala nga pila to 41% sa mga Pilipino gustong i-impeach si Sara. Kanang may kag 41% delikado mo kay na kaysa ato pa but ipasabot nga dunay 59% ana nga di mo uyon. O maingon ka wala okay na gyud kay 41% ipa-impeach Sara. So ang 59% unsa man pagkwintada nimo na? Ibutang tanaw dunay undecided na pero dako-dako pang porsyento gid ay nga di mo uyon. So kung ikaw maoy congressman ana ron nga nagtan-aw ron ug ikaw may senador medyo malanganin ka. Parehas divorce, kanang divorce may galamingon 50% na sa mga Pilipino okay ang divorce dekin. Nganong mabalaka man sila? Kay dunay laing 50% kadili mo okay. Mo nay tinuray nga kuan ha. Mao kini karon mga sukit paminaw nga medyo alanganin pero naa naman na. Gi-file man na ron. Medyo uwaw sa na silang kabahin o dili nila aksyonan. So mapugos sila aksyon. Inig-aksyon na adto mamatay natural death. Ngadto mga higala kini sa kuan, ngadto kini sa Committee on Justice. Mo na giingon nga allow natural death na lang ni. Do not resuscitate na lang ni. Ato lang ni agi katawa mga higala, Moingon lang ni mga higala nga unsa man DNR na lang ni, do not resuscitate. I-allow na lang ang natural death dining impeachment dito sa lower house kay wa na may mahims na gyud. No?